Ngano kaha ug unsay hinungdan nga dili man ta makasabot dayon, ilabi na sa mga butang nga dili nato mahitugkad ug mapalawom sa kinabuhi. Kung nakabantay mo, dunay panahon nga magiginabi ta, magigistorya tag mga tao nga atong ikatubang. Unya maayo atong istorya, maayo. Unya pagkataod-taod makalimot. Ang uban pagayod maayo. Nindot atong panaghinabi. Apan sige yango-yango. Bitaw, kabantay mo ng mga tao ingon ana. Bitaw, sakto. Pero wa di sila makatuhop kung unsay mong kahulugan. Mga kaigsunan ko na ni Kristo, diha usab sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, daghan ta og mga butang nga nasulod sa atong hunahuna. Nga dili gayud makatuhop ug makanunot ang pulong sa Dios diha sa imong salabutan. Ngano kaha? Kung ang ebanghelyo nga atong hisgutan ug ang ebanghelyo nga atong ipasukad, matud pa ang uban kunong mga binhi nahagbong sa mga batuon. Ang uban pagayod nahagbong diha sa bantukon nga yuta. Ang uban pagayod nahagbong sa agianan, nahagbong sa sampinit. Unya ang uban nahagbong sa maayo ug tabunok nga yuta. Karon mangutana ko ninyo, giunsa man ninyo pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Nga bisan gani ang first reading wa mo nakahinumdum, bisang pila pay pusta karon, bisag duulon ka nako di ka kahibaw kung wa ka naminaw sa pulong sa Ginoo. Diba? Karon mangutana ko, diha sa tuang pagpaminaw, giunsa man nato that according to some theologians and spiritual writers, that the seed refers to the Word of God. And the hard ground refers to the one who is hardened by sin. He hears but not understand. He hears but not obey the word of God. Wa magani siya kasabot unsa na kang mutuman ta sa pulong sa Ginoo. Diba? Pagka lisod anang pagkabuhato nato, nga bisag unsaon natog puyo, bisag unsaon natog buhat, di gyud nato mapuy-an sa tong kinabuhi. Mauna nga kung maminaw tag mga istoryang way hinungdan, mga libak, mga yaga-yaga, mga jokes, ganahan ta maminaw, sumsuman ang mga istorya, ganahan ta. Pero mag-istorya tagpartig pang Ginoo, why maminaw nimo? Di ganahan. Kabantay ba mo mga tao nga atong ikahinabalag, atong kaistorya? Nya, mayong istorya na to. Nya kung may istorya kag partig Ginoo, mo tilibagbag, mo tipas og laing dan. Ingon ana ang mga tao nga dili ganahan ug interesado nga maminaw sa pulong sa Ginoo. Daghan ana bisan atong kaugalingong panimalay, membro kuyog sa atong panimalay, di ganahan maminaw. Nakabantay mo, mas ganahan sila og makikatubang, makigharong pirmi na nang gitawag cellphone, touchscreen, sige anak tibok adlaw, usa ka oras, 2 ka oras, sige jampungad anang cellphone. Bisan pagyas kan anan, di katinggan, way mo tingog nimo kay sige tan-aw ng cellphone. Ingon ana ang tingog sa modernong kultura karon nga di nakapaminawon ang tingog sa simbahan. Ya dili gyud mununot ug mutuhop ang pulong sa Ginoo bisag unsaon. Nya itong mga kabataan karon badlungon, undangi sana.
Kay suguon ka nako, asa mangundang. Di na mundang. Gahig ulo. Nganong gahig ulo man? The hard ground represents the one who is hardened by sin. Gahi na, tigaan nagkasing-kasing, nakubla na ang iyang konsensya. Naggahig ulo na. Ya pananglitan kung doon na kay paborito kayong sala. Nga kanunay ni mong ginabuhat na. Ya maabot ang panahon nga mahimo ka ng kabahin o struktura sa imong kinabuhi. Nahimong sistema sa imong matag adlaw sa imong kinabuhi. Nga bisan pag naay nagtan-aw nimo, nakakita nga imo nang gibuhat nga salaa ug nakabantay, dili na ka maunsa kay nga naman nakubla na ang imong konsensya. That is someone who is hardened by sin, and the word of God can never penetrate in the heart of yours. Di na bisag unsaon mao di ka ng pulong sa Ginoo, nagisakmit sa yawa. Diba? Nya ato ning mabasa diha sa Salmo 25:6 unsa may nagkanayon diha nga kung ikaw makadungog sa pulong sa Dios, ayaw patig-aha ang imong kasing-kasing. Diba? Kasagaran na to, tig-ah o kasing-kasing, gahig ulo. Mauna ang tao nga naminaw sa pulong sa Ginoo. Nya anus aman nga sakmiton sa yawa ang atong salabutan. Anus aman. Padero ang mamikasuway gisakmit ko wa man kanunay una kung ikaw nagpauraray ug nagpaundayan sa imong pakakatulgon diha nga gikapoy ka, nya nakatugyo ka, di ba? Nan ikaw gisakmit ni Satanas, di ba? Mauna ang tao nga naminaw sa pulong sa Ginoo nga dili interesado. Nya according to some psychiatrists and psychologists, that our body is an unspoken language. Nga kanang atong lawas diha nga kung nakita bisan pagwa ka nag-istorya nako, makita gyud nako sa imong lawas nga naghihinabi nako. It is unspoken language nga interesado ba ka kung katulgon ka. Nya mao nang tao nga nisimba nya atong hunaw-naon nga kining santos nga misa, it is a holy sacrifice. Sakripisyo, dili pagkatulog. Sakripisyo tang tanan diri. Mao nay santos nga misa. Ikaduha, anus aman masakmit bi ni Satanas. Dunay giingon diha sa English nga physically present but mentally absent. Nya gikuha, gisakmit ni Satanas ang imong salabutan. Ayaw paminaw diha. Magunsa maka diha. Yung imong una, naglatagaw bisan asa, to na sa kusina, to na sa merkado, to na sa imong mga higala. Gisakmit ni Satanas. Di ba? Unya, kumutan-aw ta sa atong isikataw, mutan-aw ta silang ipangsulob nga gisimba. Mingon dayon ta nga, uy, ano ba yang sinusuot niya? Nakagadiring tingnan. Diba? Manaway ka, gisulob sa uban. Yung wala nakasuot sa misa. Diba? Pagkamao ta na, nga manaway ta, niya, mutanaw ta. Yan ay uban diha, nga, sige tutok, sige tanaw na to. Mayroong tinitingnan, pero walang natatanaw. Sige tanaw, pero waygi, tanaw. Kaya nga naman, latagaw manguna-una. Yang kamaot ang nakamaot ana, sud sa santos nga misa, mananaw tag mamantay sa uban. Sige gling-lingi. Yang makakita bitaw tao nga dili hinimbahon. Kana bang matingata ba? Mutanaw tag, huy hala. Nganong naam na siya diri? Yang unsa may atong nasud sa atong hunona at the back of our mind. Birthday siguro na niya nga ni simba man. Bisag day good birthday ni simba lang kay aron magrasyahan sa Ginoo, aron mabalik siya sa may gugmaong presensya sa Ginoo. Nya tong hunahuna hugaw.
birthday siguro na niya. Ya pag magmisa, happy birthday. Yung great pa kag happy birthday diha, bisag di niya birthday. Di ba? O sa ingon ni ana, atong hunahuna gisakmit ni Satanas. Ug sa laing bahin mga kaigsunan ko na ni Kristo, kung magahisgot kita og pagpaminaw, unsa man ang pagpaminaw, doon ay giingon diha sa in English nga, listening is the beginning of understanding. I will repeat, listening is the beginning of understanding. Suway kuno og mag-istorya ta, magdungag istorya, labi na kung doon na kay ikabingkil o ikalalis, di bitaw ka maminaw, di ka maminaw, imo rin pirmi may matuman. Suway kuno, di ba kay di ta makasinabot, nga mao po na sa pulong sa Ginoo. Nga imong una-una, pirming supak sa pagtulunan sa simbahan, supak sa mong ibanghilyo, nga wanay maminaw nimo. Nga pagkanindot lang sa gibati sa usa ka tawo nga naminaw, sa katapusan dunay tulo ka matang sa atong pagpaminaw. Nga kini ra bang Bisaya nga pinulungan, daghan tag makatunan, kay ngano man ang ako ang professor sa seminaryo, maayo og lingwahe sa Griego, Latin ug uban pa, samot nagbisaya. Nya ningon siya sa akong sa panahon sa ating klase, unsa kunoy kalahian sa pagpaminaw, unsay kalahian sa pagpamati, unya unsay kalainan sa pagpatalinghog. Tingali mo ingon ta nga parihar man na pader, uy naunsa man ka, lain-lain nagkadaiyang kahulugan. Una, paminaw, imong gipaminaw ug imong gianinaw, paminaw ug aninaw, nindot no? Nga imong gianinaw, gipanghinaminan ug unsa iyang pasabot, pagkanindot ana, nindot ang Bisaya no. Ikaduha, pagpamati. Unsam ng pagpamati, nga samtang naminaw ka, doon na kay gipamati, doon na kay gibati, pamati. Moro bitaw nang moingon tag mga binati kong mga kaigsunan ko diha ni Kristo. Kinanglan samtang nag-istorya ta, doon na kay gibati diha. Nga nahitandog ka sa pulong sa Ginoo, nahupay ka. Moro bitaw nang moingon tag na-touch jud ko sa ebanghelyo ron, na-touch jud ko sa wali karon. Kaya nga naman, doon na kay gibati, nakahila ka o nakonsensya, nakaamgo. Sa katapusan, mao kini ang pagpatalinghog. Patalinghog. Nga samtang imong gihuna-una o imong gisabot, imong gipatalinghog, gipatighog nimo sa imong kasing-kasing. Nya kung maminaw ta sa ebanghelyo karon, unsa may nahitabo sa pulong sa Ginoo, nangahulog gipatighog sa Ginoo sa bisan unsang matang ug klase sa yuta diha sulod sa imong kasing-kasing. Di ba? Ya kung kinasing-kasing gani ang imong pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, mahitandog gyud ka bisag unsaon, makahilak gyud ka. Ya tangtangan na imong pikas dunggan, kuhaa po ng pikas, isumpay. It is a heart. Kung maminaw ka sa pulong sa Ginoo, kung kinasing-kasing, mahitandog yun ka.